Kaya nagpataka og parking sa kilid sa karsada sa Cebu South Coastal Road, mga driver gisikop. Ang report ni Femery Dumabog. Kining linya sa mga trailer truck nga moabot na sa Taytayan sa Otlanan sa Dakbayan sa Talisay ug syudad sa Subo. Makita sud na sa nangaging tulo ka adlaw. Hinungdan nga gahapon sa udto, nangunay na si Joy Tumulak, hepe sa City Toda sa pagsita og pagsikop sa mga driver niini. Mato di Tumulak, duha ka higayon na sila nga gibuyag kay nakahatag kinig peligro sa ubang nagbiyahe sa maong lugar. Gingon nga ang mga container van gikan sa Cebu International Port. Kung kinumduman, paano mo ba yung mga disgrasya na nagtabuhan na? O di Na yung mga truck na nagtating na yun sa daan, kunya doon may mga sakyanan na mga umod. Oh. So, na atong gihugtan sa pagbantay, bilid lang kay panahon sa adlawan, ganit mismo panahon sa gabi. Gawas nga naisyuhan og citation ticket ug nakabayad og tag sa 1,000 ka pesos. Gipaubos usab sa lecture ang maong mga driver. Samtang usa ka sakyanan ang nalimbuad pasado las 2 Domingo sa kadlawon diha sa Dan N. Bacalso sa barangay Bulacau. Kinihuman ni bangga ang sakyanan sa Center Island. Mato di Tumulak nga nakatagpilaw ang nagmaneho niini. Wala ra hinuoy na angin nga ubang sakyanan, apan naangol ang driver niini. Uba ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.